Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong butang may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Di ako tunga-tunga sa bukid sa Samal mahigala. Di kaya di man ko gusto mo absent sa kuan sa Radyo Ukay. Ang ita may paagi nga makuha na mong signal sa PLDT. May nalang yun kay sa tanang signal dire ba, PLDT may hinuing kusog. Kung gusto ninyo unsay akong background, unsay akong na ako sa asa nga lugar, adto mo sa YouTube kay para makita ninyo unsag asa ko nga sitwasyon. Okay? Kamong mga nasa YouTube tanawan kabulog yun mo nga naayog ko sa resort. Then, kung naminaw ka din, ibog ka din. Then, nagbakasyon nga itong may gala. Atong Biyernes, tanaw na ako nga, magikapoy naman dito kay ko. Sunod-sunod ako operasyon. Ayun sa kong misis, dito mag-overnight na lang ta dito. Dire mo, diyami dire sa Samal, may gala. Ang resort, pangalan sa resort is Third Heaven Mountain Resort. Third Heaven Mountain Resort niya kay maulagi nakuyawan ko kung saan ako ni pagradyo Lunes nga wa may signal gani ang mga cellphone wala gyud pag testing na mo sa PLDT kay kusog man hinoon magkasabot na surprise gyud mi nga ingani day ni sitwasyon sa PLDT dire nga wa may linya sa PLDT dire mao na siya may galang katingalahan ning kaning mga technologies nga dito kasabot. Nangutan naman to si nangutan na to si Dennis kung safe ba magpa-injection o bakuna. Sukad-sukad may gala, kabalo man gyud mo sa kung view. Okay, daghan kay mga factors nga di ko motuog yun nga bakuna. Pero kay nagkadugay ang kuan mahigala ang kaning atong pandemic gilisod naman gyud ang inyong kinabuhi. So mingon ko sa inyo nga bata pa bitaw mo kana lang matigulang di jud ko mo uyon sa inyo nga magpa-injection mo sa bakuna pero katong mga batanon lang kaya na sige lang pa-injection mo kay anyway makaya sa immune system ninyo. Mo lampas na mo 70 mo hinayon magyud inyong kuan lawas mahigala. Hinay na inyong kasing-kasing, gamay lang bikel sa luya na kayo. Daghang kay ko nakita nga nagluyag yun. Ingon lagi sila nga dili ko magpabakuna kay di na ko usab kay luya jud kay ko pero uban mga tigulang wala man. Wa may side effect, depende sa tao ba. Unya kuan pod kanang lisod-lisoron gyud mo sa inyong kinabuhi, di na mo kalakaw, di na mo kadto sulod sa mall. Pinugsanay. Persanang, paitaan naman kag kuan. Paitaan naman kag kaning vaccination card. Kung saan ninyo pagsakay sa aeroplano, di na mo kasakay na. Kung musulod mo mall, pagsulod ninyo sa mall, paitaan mo vaccination card. Munang makita, matingala mo nga, wala may pugsanay ang mga vaccination sa mga bakuna. Wala pugsanay gyud. Nga naman ang ipugos man ni karon. Unya kay daghan biya kayo nga daghan kay nga matay nga bakunado na. Vaccinated na. Nya unsa may gihatag nga kuan? Prevention. Mo lagi di na ko makig-argue kay sa tanaw na ko daghan kay kog knowledge nga naibaw-an nga wala sila kabalo. So anyway, kung hadlok mo, ayaw na lang. Ayaw na lang. Basta magsakripisyo, yun mo nga wala may vaccination card. Kay pugsanay ni. Makita, bitaw na yung reality ani may gala kung pag-abot na sa mga 3 years, 4 years, kay mo man ang taning nga gikuha sa mga scientists nga by that time, manggawas na mga side effect. Sa mga tigulang, po may gala, dili yun ninyo kaya nga luya kayo. Kay muhinay man yun inyong heart. Nabitaw ko'y pasyente nga, wala problema.
70-year-old, ay high blood, ay diabetes, pero lakaw-lakaw, suri-suri pa gani. Pag umagbakuna, luya, pag tulog ka adlaw, patay. So, kamo mga batanon, pabakuna lang mo. Ay, magkadlo. Sukol. Anyway, die today, die tomorrow, pareho naman. Same day. Mayroon mga pilsupo ka kay Dok. Mo na tinuod sa kinabuhi, may gala, di kakapugong. Daghang kay ko mga kahibawan nga, wala gay nahitabo nga, okay kayo siya, trabaho, tanan. Pagkaugma, namatay. Wala kay balo, na-stroke day. Nya, kisa ba yung nagmagsusulti nga maka-stroke man to nga, wala man sige buhat. Nya, wala na pa pressure kay, tigo lang na lagi. 70 years old na good siya. Pagkaugma, na-stroke. Pag-abot siya sa hospital, na-COVID daw. Amot. Di na lang di ko mo komentaryo, bakit? Sos, controversial kay ko, basing mapriso ko. Ningon ba di ko nga, priso ko kakausigag istorya about anang against sa COVID vaccination. Anyway, so, ang ako istoryahan karon butaga, may gala, importante kayo. Sukad-sukad sa akong si radyo, 2004, kaisa pa lang yung ko nag-istorya ani. So karon balikon ako sa inyo kay madismaya ko. Kay ultimo mga hospital, dili ready. Kay unahon man nila ang COVID. Unahon nila ang COVID niya, ang mga emergency procedures, dili mahimo. Mabot pag unom ka oras, usay, magkabian na lang dito sa gawas ba. Wala gani madapati og tambal. So, maninguha gyud mo mga kahibalo mo ani. So kung na mo'y papel, lapis, ballpen, isulat yun kamong nagapaminaw sa ako sa radyo, sa opisina, sa sakyanan, nag-drive ba, nga na, i-record lang niya siya kay, dili ninyo ni ma-memorize yun. Dili ninyo ma-memorize. Kay, pila katuig ko nagtudlo sa mga medical student, may gala, o mga nursing school, o mga bagong doktor, dili ma-absorb. Mga doktor lang ganito dili ma-absorb. Unya, istorya po na ako sa pasyente, kada konsulta nga mo ni hinimuon nang mga pagbalik, nakalimot na. So, ingani siya. Ang tanang emergency, mga gala, nagyo na ABC. Ang pasabot sa ABC, nga una, airway. Ang pasabot, pagginawa sa pasyente kung makaginawa ba siya. Ikaduha, B. Kana siya kung magdugo o sabay nagdugo. Bantayan ang iyang nagadugo, undangon, kanang kung sa pabanang mga nahitabo diha nga nung mayo siya. Ay ikatulo, C. Ang C, circulation. So, kinahanglan nga may bawaan nga nagabumba ba iyang kasing-kasing. Siyempre, kay di man mo mga doktor, di man mo kabalo o gamit o stethoscope, ang pulso na lang yun. Mauna nga, sa karon nga naminaw mo sa ako, gunitin yung pulso, kung kay balo na ba mo magunit og pulso. Ang tamang paggunit sa pulso, may gala, ang kaning tulo katudlo, kaning hintuturo sa Tagalog, hintuturo, ang index finger, middle finger, ang mugunit ana. Dili ning kumagko. Kay dili na siya kabati kayo. Unya karon kay buhi man mo. Kusog kay nang inyong pulso, di ba? Gunitin na diha niya ayaw buhi hangtod nga mahuman kog lecture. Okay? So okay, number 1. Natumba ang pasyente. Mayroon siyang malipong man ko. Usa may unahon ninyo? Ang unahon na may gala palingkura. Tapos gunitin sa pulso. Sige lang kung ingon aning pulso kay mao gyud ay pinaka-importante. Paglingkod sa pasyente, sa imong nga nalipong daw siya o di ba bigla lang madismayo, gunitin ang pulso. Kay kung walay pulso may gala, ang sunod na himuon na ninyo, ang sunod ninyong himuon, ipahigda gyud siya. Labaw na gyud kung paggunit ninyo way pulso. Ang iyang ulo
ibaba gyud. Ibaba gyud pag maayo. Pero kung naay pulso siya, naay pulso ang pasyente, ayaw ibaba ang ulo kay possible na siya nga nagkuan, nag-stroke. Ayaw ibaba. Kadaghanan sa inyo pag kuan ana, pag dismayo, Allah, ipahigda ana, di ikaw nag-stroke, unya nag-hemorrhoids ang iyong utok, mas samot. Ipalingkod na siya, gamay na, taas ang ulo. Mga 2 ka unlan lang. Sunod, namoy kinaiya, labaw na gyud sa bukid nga, hala, piso-piso diri, piso-piso dito, mga piso-piso sa kabot, dito sa kiting, sa tiil, sa kumagko. Sakit biya kayo na, baski dili siguro ka-respond ang pasyente, pero sakit kayo na siya. Kaya ako, nadismayo man gumigala sa warehouse. Nadismayo ko sa mall. Pagkatumba na ako, daghana na miso sa akong tiloy nga sakit kayo. Unya, napay hilot-hilot, dilis kamot. Sus, in town, mga higala, dili na siya mayo. Kaya kung nag-atake na siya kasi-kasing, masamot na siya kasi kay masuko na hinuon siya. So, pulso. Gunitin pulso. Kung naay pulso, ayaw siya ipay-flat o gigda. Kung naay pulso, kaya ikuha na siya. Sigurado yun na siya nga either nag-atake o kasing-kasing o mag-stroke siya. Kung katong nalipong wala gyud pulso, nagpasabot ang iyang kasing-kasing, wala na nag-function. Kinahanglan tagaan gyud panahon ang kasing-kasing mahigala nga magkatabaho ba, makalihok. So, mao gyud una. Ang katong tigtungod nga naas dool. Musulti dayon nga high blood na siya noy. High blood. O kung dili, mayroon siya nga nanasit, tambal na ginainom. Mga pang kasing-kasing, pang high blood, pang diabetes. Okay? Pag ingon niya nga diabetic siya, una sa high blood. Pag mag-ingon siya nga high blood siya, gunit sa pulso, mulukso man iyang pulso. Uy. Sabot mo kung sa'yo mulukso? Kusog ba? Kusog busikan. Kana siya, makibalo mo anak ko, sige mo gunit sa pulso ninyo. Makasamot mo ba? Kung kada adlaw ninyo gunit pulso, kami nga pila ka pasyente gunit ang pulso, tag-isa kagatos kada adlaw. Makabalo na yun niya nga kani, taas kay blood pressure na kay grabe mulukso ang iyang kuan, ang iyang pulso. Himulsuan lang ka ba, di ba? Kana mga hilot, maayo man pulso. Kaya sige na sila gunit og pulso. Pero dili tanan sakit makita sa pulso. So, pag gunit ninyo sa pulso, suga sa pulso lukso. Ay, high blood ni. So, makita, tingnan dahil mga asang tambal niya. Nabay pang high blood niya, dala-dala ba niya? Ang pinakamaayo nga tambal nga isuksok yun sa baba, ilalom sa dila, ang captopril. Ang captopril. Captopril na siya pangalan anak. So, naagid mo anak yun. So, isulat, captopril, kung taas ang blood pressure. Dili na siya pang sakit sa kasing-kasing noy. Pang high blood na siya. So, may makadungog ko nga, uy, nadismayo si Manoy. Tagaan dahil captopril. So, sintaw, nag-atake dahil kasing-kasing. Dili man na siya pwede. Captopril, para lang yun na siya sa high blood. Mubaba ang blood pressure nga, sirik yun, pababa. Kay maayo man, piktibog yung kaysa nga tambal. So, ang pulso magdetermine ana mahigala, dili na sa ingon nga mata-mata lang. Pagkahigda, painom mo na hinog tubig, mali. Ayaw, yun na siya painom magtubig. Kay kumatok ka na, mo nang hinawag airway. Kumatok ka na, saon na ni mo, be? Saon na mo pagsalbara na matukan, be? O lahi po to. So, high blood. Kung diabetic siya, mahigala, diabetic siya, ang iyang pulso normal. Kana lagi, lisod yun kay na itudlo kung normal ba na siya o dili ba. Kay pag gunit niyo sa pulso, wala mulukso. Urag, kuha lang yun. Anong hinay, dili paspas, dili kayo kusog ang iyang pulso, pasabutan na nga ang iyang problema, basig sa diabetes, gigutom. Di ba? Pag hinay gani kayo ang iyang pulso, gigutom siguro na siya. So, unsaon na ninyo? Diabetic man siya.
Ha? Maingon day mga injection ng insulin. Mali. Mali. Kunita na inyong pulso, hinay siya. Oops, gigutom siguro ni. Pagkaunag kendi. Yan diabetic man siya, Dok. Kung saan na ni mo nga diabetic ba sa dili, oy. The only thing nga mahatag ninyo sa pasyente nga diabetic, di mo katagaan na kung overdose ba sa tambal. Maski kaming mga doktor sa hospital, dili may katagaan na. Unless mag blood sugar may, pero kung maayo ang among clinical eye, sabot na may galang eksperyensado na tiguwang na. Ha? Pagtanaw na ko sa iya nga dismayo man. Kindi ra ihatag nimo, ibutang nimo sa iyang baba. Kana siya makamatagan ni siya dayon paghatag ninyo sa kindi. Pagtulon niya og isa ka laway, isa ka lag-ok sa laway niya. Nag-hypoglycemia siya may gala. Mubo kay ang sugar. Kaya siguro wa mahaw, wa man hapon, o kundi ba nasubraan ang exercise, man usahay. Di man jud ka-control. So mao na inyong first step ang kung high blood ba to, diabetes, atake kasing-kasing. Na siya, na-diagnose na siya nga naay problema sa kasing-kasing. So gunit na po sa pulso. Pag gunit niyo sa pulso, may gala, wala na may pulso. Di, panik na mo. Panik mo. Dinaganay dito. Tawag sa silingan. Pagtawag silingan, pati po, ignorante pas tanang kuan, namatay. Ayaw na mo, wala dinaganay. Pahigda din sa flat ang pasyente, kunya, pangutaw na niyo, mutubag ba? Pag mutubag siya, ang unang niyo pangutana siya, sakit imong dughan, tay, nay, sakit imong dughan. Ngayon ganun, sakit, agoy. So, atake na siya kasing-kasing. Muingon dahil mo sa isa ka membro sa inyong panimalay nga, sorry, nagkabaliktad na nga pa. Sa inyong panimalay nga, pag init og tubig, muingon dahil mga binukid man alok. Pag init og tubig, kung wala may mga tambal, pag init og tubig, pag humana na, ang isa sa inyo, kung naban ni tambal siya, naban ni siya ginainom nga tambal, sigurado yung nago na siya indoor, na siya Arsurdale, mo na siya ang inyong duha katambal nga pang emergency sa balay. Imdor o Isordale, sublingual. So, Isordale, I as in Raimundo, N as in SDI, S as in Susan Roses, O as in Usang, R as in radio, og D as in dog, I as in Ina Raimundo na pod, og L as in Lorna Tolentino, puro mga sexy sa 1960s. Isordale. Ang Isordale, dili na siya kayo stock kay tiguwang naman. Ang pinaka-kwanto is Imdor. I as in Ina Raimundo, M as in Maya Valdez, D as in Digong, U as in ukulele, and R as in radio. Roses. Imdor. So, pangkasing-kasing yun na silang doha. Imdor o Isordale. Sulat. Kaya di yun mo kami memorize ari. So, nadismayo ang iyong papa. Higda, flat, walay unlan. Dako kay diferensya no. Kato ganiha, mayon ko nga unlanan. Karon dili, flat gyud. Kung asa na siya nalipong, ayaw na niya sa hilabti. Ipahigda diya sa kung kalsada ba, ipahigda na sa flat. Di na isa kaon ang iyang ulo bago ma-check ninyo kung ang pulso, kung wala ang nagpanimuot, di na matubag, kana hinoon. O ano tayo mahimo, mahulat na lang yung sa 911, kung 911. Niya kung wala mo 911 din sa inyo, karabaw lang, ugma patanoy. Ugma patanay. Supposed to be ang mga barangay ron may galagi pang tagaan og kuan kanang ambulansya. So in town di man kabalo mo
maintain. Tagaan pa sila kabayo, ma-maintain yun. Nya, ambulansya, gasolina, mag-maintain sa sakyanan, sos, sa tao nga bayaan na naman, mabulok na lang. So, nanay, mandate sa una may galang tanan barangay center, naagyo siya ambulansya. Ambot ron, naunsa naman to? Giapil po kurakot. Okay, so, high blood, diabetes, kasing-kasing. Ang ubang lipong may gala, nga mawalag panimuot, tumbalag kalit, usually na may gala, kanang mga batanon, wa maanad og init, wa na bulad, wa exercise. Wala na sila. Wa kinalang tambalan na, ipahigda lang na sila flat. Ipahigda siya flat. Nya, paypayan. Dili pwede kan lagi, piso-piso sa kamot, kay sus, kasakit ana no? Kasakit yung kaya na. So, katong importante nga mga emergency may gala, mo to inyong memorization. Kaya ang uban kanang malumos, sus, kano sa pagka mo nakitag sapan, kano sa pagka mo kano sa pagka mo nakitag suba. Wala suba ron. Ang init nga tubig nga akong gipagpahimo sa membro sa pamilya may gala, itaplak tos dughan. Ibutang tos duol sa kasing-kasing. Ayo sa tiyan. Diri sa dughan ibutang. Pag mubugnaw kamay, kuhaon na po, kambyo, butang na po lain. Kana siya, abi ba ninyo nga, way pulos, sus, dako kay nagtabang sa na tagig kasing-kasing noy. Nga naman, ang lugar nga nainitan, kay wa naman mabomba yung kasing-kasing no, kay nag-atake man siya. Ang lugar nga gibutang ang init nga tuwalya, mudagan ang tanang dugo dito. Mudagan ang tanang dugo. So katong mga tributaries, katong nag-supply og dugo sa kasing-kasing nga dagko kayong ugat, kay wa naman tunay gapangsyon, ang mutaba ang kaning gagmay kayong mga ugat diri sa inyong dughan. Kay mainitan ganina siya. Mainitan as tuwalya nga pating inita gyud, makimong paso lagi, Kada siya mudagan ang tanang dugo paingon sa kasing-kasing. Na-prove na gyud nga daghan kayong nasalbar ana nga teknik nga binisaya may gala. Maingon mo nga karaan na ba lang kayo? Kay balo man mi ana dok, no. Kabalo lagi mo pero wa mo kay balog kano sa ibutang. ibutang na guna sa nag-high blood, di ba? Musamot na sa bleeding. So ang pulusog yun ang pinaka-importante may gala. Pulusog yun. So kung pwede lang para matun-an yun ninyo yun, gunit sa pulso, malibang pulso, magkaon pulso, before matulog pulso, before musakas kapayas pulso na po. Tanan inyo lang isadihan inyong pulso. Ayaw na mong pangpangita sa checks sa silingan. Dinis? Ayaw na ito silingan. Oy, gunitin na yung pulso. Kaya makabalog yun nga. Maulagi niyo, hinay kay kung pulso ba kay kuan. Wa ko, dugay kay ko katulog gabi, 2:00 na. Nga naman, sige tanaw o kuan, TikTok. Sige tanaw og TikTok. Yang mga paspas pa na imong pulso dong. Ay sus do. Dahil niaging chicks, nakita ng kigol. Maulagi na, Loy. Maulagi na. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Kung wala mong kakuha sa akong lecture ganyan may gala, importante yung ka ito. Muna gitawag life-saving procedures. Pati mga doktor, memorize na nila. Mga nurses sa emergency room. Unya, kay nawala man ang focus may gala. Karon COVID. Say COVID? Ang unahon o swab. Pagka, unta to, wala to ginay lagi kalimtan. Sa man ang palisiya nga di makapasudlon sa emergency room kung di pa may bawo ano positive ka ba o negative. Ambot lang lagi. Di bota kasulti kung mali ba na siya o tama ba. Pero
Tagang kay nangamatay na ana tungod kay di madapatan lagi sakto kung sa buhaton ba. Ang number sa clinic Maygala, kung gusto mo manawag, 284-6455. Diri sa DXUM, ang landline is 227-1425. Nakalimot mis numero sa numero sa cellphone, pero sige lang, next time na lang. Next time na lang nato i-anunsyo. 0910-189-2422, 55-year-old, Hagunoy, Davao del Sur, magsigig ihi, dili mahurot og agas, pero wala man ko'y gibati. Sa una, gioperahan ko danlak, pero pag concert na ako'y nabati nga murag nabungkas sa akong opera. Nibalik na po ang tinaay sa akong itlog, kay malimtan daw og butang og mes, lining, mahadlok naman ko magpa-opera ba. Balik. Ingnan ni siya, Dok, daghan factors nga nung mag-ihi ka, nga di maputol, nga di man sakto. Ang unang rason yun, prostate kay sa imong edad. Prostate yun. So, kinalang yun kag ultrasound of the prostate. Sunod, tanawon po kung diabetic ba ka. Kaya kung diabetic ka, mag-ihi po ka. Tanawon po, napog kay tambal nga ginainom. Kadaghanan na ba sa mga tambal Maygala karon nasa diuretic, naay nakabutang hydrochlorothiazide. Hydrochlorothiazide, pasanang metoprolol plus hydrochlorothiazide. Kada siya, makaihi ka na. Una, dili siya mainumon sa gabi sa buntag na siya inumon. So, mangutana yun mo, naaga na mo makita HCl sa tambal, at tanawan na yung mga tambal pang high blood. Kung naanay HCl, hydrochlorothiazide, HCT, di like HCl, HCT, hydrochlorothiazide. Muna, dili na mayo inumon sa buntag sa gabi. Ang imong pag-opera sa Danlac dong, dili na tungod kay wala mabutay mesh. Sa unang panahon, wala pa na naimbento ang mesh, nag-opera na ko Danlac. Ang technique nga gigamit sa imong doktor, dili mao. Na may mga Ferguson's technique, na ay mga Halsted technique, mo na mga paagi sa pag-opera. Ang akong ginagamit nga pag-opera, katong Shouldice technique. Sa tibuok Davao, tulo ra mi kabuk nagahimo ana. Ang isa nag-retire na, sa duha na lang mi. Pag-retire na ako, isa na lang yun siya. Mauna siguro siya retire, kaya tiguang mo siya sa ako. Wala na. Wala na yung maka-opera og Shouldice technique. Mo nang gagamit og mesh. Ang mesh doy, sa Danlac ng operasyon, na ay mga komplikasyon. Ang una, magdagandagan ang mesh. Di maayo pagkatahi. So, dili matabunan tong buslot. Ikaduha, dili mo dikit. Ikatulo, naadyo kay pangarasag bugat nga di gyud makaya sa imong operasyon. Pero kung Shouldice technique ang iyang gigamit, di gyud ni mo mabungkag, mubira pa nagkabaw di. So, madlok na ka magpa-opera. Dili na to pala sa una daw gani nga i-general anesthesia ka. Wala na. Karon ay mata kaay ka ba? Ang imong anesthesia nasa likod, napag-isa ka bag-ong teknik karon nga diriha na lang gyud sa imong kilid ang mga anesthesia. Ipalibot diri sa imong operasyon. Pag humada na, makikistorya ka pa sa ako ba? Mag-opera ko? Dong, pilay na buntisan mo daw. Mo ingon lagi ng pasyente, ay lagi ko katawa daw kay butod akong tiyan. Say lagi mo angal sa ako, Maygala, kay siya mo kay ko sa operating room. So, kadlok ka ng operasyon. Kay bata pa kayo, 55 years old, dili ka ka-function og eksakto labaw na gyud kung ang imong trabaho bugat na. Dugay na maipit na imong tinay, di ba? Kay itahi na biya na sa una. Nya. Siguro natanggal siguro ang tahi kay basig kwanto sinulid sa tailoring. Sinulid sa tailoring gigamit. Karon di ay
120 days. 120 days ng kuan. Phone call. Sige daw. Kung gwapo ba ang reception nato ani. Hello. Good morning. Good morning. Good morning, Doc. Morning na. Namutanga akong nagdudrog da ka na. Sa'yo mo sa may kapira. Oh. Masaya operahan. Siya ang gallstone. Uy, sa tambok. Dili na sa tambok karon sa una tambok. Lucky by Gaya na, Doc. Bye. 67 years. sexy pa. Kasi, oo po. Sige. Doc, dahil sa naman sa diri sa mission nga po, operahan tagatagom ni Doc. Ah, Kanang, dahil sa naman siya nga, opera sa mission, pero kaduhog na ko siya kung ako sige kong paminaw nga kanang makay-opera nga katong gamay lang dito ang samod sa sobrang gusto. oh. Kato yung gusto na lang, gusto ko niya mga mangutanga sa imo ako ilang charge sa anak niya kay di pa anak hindi sa kwarta din wala ko ito kursunod basta gusto siya sa imo dito sa opera. Kanang ang usually diri sa Davao tungod sa kamahal sa ospital, mabot yun ang mga 270,000 dahil nga minus sa PhilHealth. Ang mukas out yun siya mga 170. 170 kay tanda man sa 100 sa mission niya. Yan naman po siya anak nasa abroad din noon niya. Diyan lagi kong gusto godok kay gusto sa ano kato yung mangingon ba nga itong kamay lang sa mga pwede nang hilit. Gwapo po to kay pagkabuntag, pagkasunod adlaw, makauli ng tiguang day. Nya, last kick, dili magluya. Usay gani, kuhaan na mog dextrose. Gwapo lagi kayo. Tapos sa may arrest na magpa-ato siya sa imo, magpa-konsulta. Magkuhan siya. Kay daghan man procedure, rabaw na karon mag-swab pata. Unya, daghan pa kay procedure nga mag-reserve ta sa operating room. Ana na ron kay kulang-kulang kayo ang kuhan. Sige, Dok. Mato sa clinic mo. Sige, okay. Sige. Sige, Dok. Salamat, Dok. Sige. Hinay kay ang atong speaker ba kung madungog na ako sa radyo ng replay. Hinay man kay ni ang ang speaker dili masabtan ang nagistorya sa telepon. Mao bitaw na nga karon may na lang makatawag mo diri sa kuan sa kuan nga di amang ko sa tuwa-tuwa sa bukid. 0935-406-8223 babae 64-year-old sip-on walay undang tuig hapin na sa left side rapod unsay tambal ani Dok sa tinuod ani siya nang ang acute sinusitis wa gitambal gid sa pag-unsaon na nimo kay ako na ko sinusitis ha naputol ang kuan. Ayay. Nag-ring? 45 minutes na minon. 15 minutes na lang minon. Sige lang, dial usap. Nag-ring? Ha? Nag-dial na ko. Ang sarap? Nag-dial na ko. Oo. Kana. Naputol lagi? Sige. Mo di ay. Ikaw dahil dia. Sige. Naputol to may gala kay nag-brown out ang DXUM. Abi na kung diri sa bukid binuang. Ang kwande, ang Davao siguro nag-brown out. Sige na tag-brown out diri karon oy. Naunsa man taon. Okay, so ang tambal sa sinusitis, ang kinaiya gyud nimo. Number 1, di ka mag-aircon. Number 2, maligo ka kag init. Di na ka maligo og bugnog yun. Unya, kung tukal ganing imong sinusitis, mainom kag warm water o mag-ugong kag warm water. Walay tambalan na nang, isa kag budi kag tambal na, isa kasakong tabletas, wala, useless. Dili siya mo effect. So, mga na siya. Tuob. Ang tuob po mga manoy. Abi ninyo, way roll ang tuob kanang kuan lang na, binisaya, dili oy. Ang tuob, dako kay tabang sa sinusitis. 0975-782-4273. Dok, kung high blood stroke, posible ba mutaas pod ang sugar? Dili na sila partner. Di sila mo partner. Usay mo saka ang imong sugar, usay mo bagsak,
Depende na siya kay dili na sila related. 09 09195-970-4550, 57-year-old, babae. Usahay, pamaulan ko sa legs. Unsa ni Dok? Ay, magtag-an na lang yun taan eh. Ha? Kaya di yun ta kabalo. Di yun kabaloan yung pamaulan. Basta siguro, sobra kag exercise, kag lakaw-lakaw, adugay kag nagatindog, mamaulan yun ka. 0948-325-2383, female, 70-year-old. Dok, ang ubo, tungod sa sinusitis, unsay maayong itambal, ang Sinotab o Neosep. Pareho lang ba? Pareho lang na sila. So, way tambal ang sinusitis. Bisag kung saan na ninyo. 0910-784-5378. Babae, 58-year-old. Nagsakit akong right dapi-dapi. Sakit ilakaw, pero dili sakit iduot. Unsa ni Dok? Arthritis na siya dong, aday? Usually na arthritis na siya. Wala ilaing yun na siya. Kung sa edad ni mga 58, mabot na hapit ng kamang sa isinta, arthritis ang pasanginlan, pero kinahanglan ko kag-x-ray. Kay usahay biya, mo biya na siya kanang sintomas sa nag-cancer of the uterus. Kung iba cancer of the cervix. 0955-980-5994. Lalaki, 53-year-old, tagom, tata unsay katinuod, makataas sugar, kaunom ang pan. Kaunon ang pan. Ay, ang isa ka pan dong, eksakto yun ang isa ka plato. Abi ba ninyo maka-diet mo nga pandesal ang inyong gikaon? Ay, mali. Mas bugat ang flour kaysa sugar sa atong kanon. Kumukaon kag isa ka platong kanon, ikubalit na sa isa ka pan karon. Kanang tagdos. Kanang dako-dako gamay ba? Di po ng pandesal nga. Pandesal! Gamay kayo. Pandesal! Muna itawag. Pandesal karon nga. Piso lagi. Piso lang ang pandesal ninyo. Tanaw ni mo, sus. Pandesal. Okay. So, ayaw mo yung nga, substitute of pandesal ay Santa Cruz Digos. 0909-8983-4147. Lalaki, 77-year-old. Ang akong dughan sa wala ug likod magsakit kung maghigda. Kana sigurado yung na dili na kasing-kasing day. Number 1 Noy. Dili na kasing-kasing. Ngano man? Ang sakit sa dughan o ang sakit sa kasing-kasing dako kay na sila diferensya. Kay magsakit gani ang kasing-kasing, dili nakakaginawa kay sakit kayo. Dili madismayo ka, maningot kag bugnaw. Sunod ang sakit di lang dughan. Magbinhod imong bagang, maninhod na siya. Ang imong wala ka kamot binhod pod. Munang atake sa kasing-kasing pero mo sakit gani imong paghigda nimo, arthritis na. Kaya ang atong gusok, mag-arthritis man pod. Abi ninyo ang arthritis tiil lang, bukton lang, dili oy. Ang atong gusok mag-arthritis gyapon na siya. Tanan joints sa atong lawas, mag-arthritis, mag-rheuma na siya. So, unsa diferensya sa rheuma o sa arthritis? In English, ang isa, 0936-631-0324. Ang akong ugat daw sa kasing-kasing ni bara. Dili ba ni mawala sa tambal? Nagatumar man ko og tambal. Sa tinuodom, kung mabara na gani ang ugat sa imong kasing-kasing, maski pag isa ka truck nga tableta sa imong inumon, dili na naman kuha. Operasyon gina siya. Muna gitawag og kanang angioplasty o kundi ba open heart surgery gina siya. Kaya katong imong ugat nga nabara, butangan to bypass. Butangan to siya og kanang murag kasada ba sa dugo nga para mulaktaw atong nabara. Labaw na gyud dako na kay ang bara. Kay mo na siya ang simptomas sa atake kasing-kasing. Kung naay bara sa ugat, nga naman musakit ka imong dughan. Mo kuan lang ka mulakaw lang ka, sakit ka imong dughan. Ulingkod gyud ka maski kung sa kalayo sa imong gilakaw. Sakit gyud imong dughan bago ka mawala og panimuot.
Muna ganing ulag pa nimo, lain na siya, palpitation, mga problema na sa kasing-kasing, nga tigulang na siya, overload siya. Pero ang tagi sa kasing-kasing yun, ha? Gamay lang kay lihok ko nimo. Mukuan yun na siya. Mo sakit yun na imong dughan. Labaw na yung dako kay kagutang. 0928-799, makadumdum ka nga naghagang kay kasing dagang ka kayo utang. Ay sus, tok-tok lang sa inyong hagdanan ba? Agoy, nangubra na po ang double light. 0928-799-5612, 54 babae. Dok, unsa akong inumon, sakit akong batis, ilakaw, tuo nga side. Basa naman natin ng Megala. So, ingani Megala, ang tanan emergency procedures, labaw na yun sa inyo nga wala sa ospital, ha? Katog yun akong gi-lecture. Dumdumi yun to ninyo. Aron memorize nyo, adto mo sa YouTube nako. Pag-subscribe mo. Kaya pwede ninyo mabalik-balik. Tibok kalibutan na, nagatanaw ato mga gala. Daghan na kayo nagatanaw ato dito sa Germany, sa California, sa baski sa China. Nagatanaw dito. Kaya man namin makasabot og Bisaya dito. Kaya daghan naman kay Pinoy dito. Ha? Daghan na kayo domestic helper sa Shanghai. Daghan na kayo mga nagtrabaho sa Shenzhen. Isa ka partner sa China. Daghan kayo katrabaho sa Hong Kong. Sus, daghan na ditong mga trabahante sa Hong Kong. Ulingkod lang kat daplin. Magbinisaya ka. Daghan kayo dool nimo ba? Taga-asa ka doon. Taga-Davao noy. Maingon na yan. Uy, taga-Davao pugut. Asa man ka sa Davao noy? Sa Bangkiruhan. Ay. Silingan lang man day. Asa man day ka? Sa buhangin. Muna noy. Halos pila na kalibo nagatanaw sa YouTube ay gala. Dili lang yun ako ginasulti na sa inyo kay maikot ba? Kanang daghan naman day kay kailan ni Dr. Kagapi no. Masing ma-hold up daw, batay kwarta. 0955-980-5994. Dok, pilay pitik sa pulso mo pagpitik sa heart tata ni tagom. Usually, ang normal sa bata pa ha, maabot siya o mga 60, ang 70 beats, paingon sa 80 beats per minute, okay pa na. Sa tigulang, dili na siya maayo. Kaya nga no, kay naga-normal lagi siya, pero ang delivery sa dugo sa iyang katibukan, di na sakto. Kailangan mo saka gyud siya. Dito gyud siya sa 86. Paingon sa 90. Pero sobra na po sa 90, palpitation na sa tigulang, sa bata pa, baliwala lang na. Kaya usually sa inyong activity, paspas lakaw, way pahulay, mga ingana ba, mapaspas yun, mong kasing-kasing mo sabay siya ba? Mo sabay siya. Labaw yun, kita mong chicks. Muna siya ang normal dong. So, mangunta na gani mong pulso, ila edad ni mo? 20. Okay ra na. May 90. Okay ra na. Basta bata pa. Pero tiguang na. Uy. Mukapos man gud kayo sa mukapos ug dugo. Ibombas kasing-kasing kung paspas sa tigulang. Imbes mo deliver siya og dugo nga 1,500 liters per minute nga pagbomba ba? Dili na niya mabomba na kay paspas naman kay bulug. Bisa kung sagad makina kanang jet pump, paspasira ko na, di ba gamay ra kay mo gawas nga tubig. Ingana po ang kasing-kasing. Ingana gyud siya. Sakyanan. Bombahira ko na siya, di man malumos. Malumos na, labaw na gasolina, malumos yun. Mao na siya, para kaya po ng kasing-kasing, po. So, tanon yun ninyo ang edad. Pag huot, dughan, posible baning connection sa ugat sa utok, dili. Di na siya connection sa mugot ang dughan. Unya, connection sa utok, kalayo po. Layo kayo na siya. Layo na kayo na siya. Murag, kanana, tagatagom ka, ang kanang imong hunahuna sa kutabato pa. So, ayaw mo og
Ibahin mo og conclusion kay daghan pa kay mga butang nga kinahanglan ninyo matunan ba. Daghan pa gyud kayo. So 0909-524-3830, 55-year-old female, kung sige dugo, dili ba mahurot ang red blood cells, dili ba ni mahulog sa leukemia? So Santa Cruz Digos. Kalayo gyud. Ang dugo, kung dili na muklat ang iyong ugat, ang muklat dong dugo ug ang ugat. Okay. Pag dako kay nga ugat ang inyong naputol, di na siya mundang. Para sa atong naigo lang sa natipak ang martilyo. Igo ang iyang tiil. Pagkaigo sa iyang tiil, pag tanaw nimo sa ibabaw, normal kay ba? Walay lagom, walay makita nimong gadugo, wala gyud. Gigunitan akong pulso. Pag gunit na ako sa pulso, ay. Wa na supply sa dugo dito sa iyang tiil, sa iyang kaya dire mas bagtak na igo. Di tanaw na ko sa x-ray, way nakita nga dugo nga nag-ipon. Pag-abre bitaw nga igala, siguro mga 2 litro ang nigawa sa samad niya. Pati ako nalisang. Alangan, kaya di naman tumundang. Nagpasabot ato nga ang dugo nitipon dito sa sulod sa iyang bagtak. Pag muipon ang dugo dito sa iyang bagtak kanang nagagawas na sa ugat, muhugot man ang iyang kwan. Muhugot ng iyang bagtak. Pag muhugot ang bagtak, maipit ang mga ugat, di nakasupply. Muitom na to iyang kumagko within 4 hours. Putol ang tiil. Muna yung rason, nganong maputol gyud ang tiil ka ng mga injuries, mabarilan, matigbasan, madunggaban, mo na siya ang rason. Kaya di ninyo makita sa gawas nga gadugo. Kaya wala na. About 4 hours, putol ang tiil. Kay wa na supplyan na, itom naman. Mo na siya, nga dili gyud mo papataka. Ang dugo, mag-anemic na ka kung sige kag dugo. Di intaw na matog leukemia. Sabot ba wag sa leukemia nung mga inday? Ang leukemia, abnormal ang imong white blood cell. Ang puti ba sa dugo? Abnormal. Imbes lingin siya o kung iba mag-expand siya, ang leukemia maghimog ulo, maghimog lawas gadagko kayo. Nya dili siya mo function og normal. Muna ang leukemia. Pag mag-leukemia ka, dili na tungod kay na anemic ka. Layo ra kay noy. Mura bag maingon ka nga nabuang na siya kay gituli. Tan-awa ka layo. Muna sa mga istoryang gabuk nga magkatawa na lang ko. 0912-268-1129 1198, 72-year-old, babae, bugat, kuto-kuto, nagpalab, normal, nagpabinisaya, naa daw, gallstone. May pang binisaya kay kabalo pa gallstone. Niya ang lab kung ipa-request sa doktor, di mao, ay Santa Cruz Digos. Unsay maayo buhaton, please, advice. Patanaw surgeon nang, kaya di mali na siya, ultrasound yun ka, magpa-ultrasound ka. Sa imong gallbladder, liver, pancreas, ultrasound na siya kay kung may problema, ayaw na magkadlo, katiguang na magpa-opera, wala na. Sa tinuod, may gala, ang pinakatigulang na ako na-operahan is 92. Pag human ako opera, nakabuntis pa yun. Mo na tinuod, kay karon tungod sa advance na kaya atong medical technology, wala na mag-story-storya na lang ganun may mag-opera mi. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.